Nagpalit mog binag anite or kuan. Ay kana mamula mabunga na. Kuti lang ning tabako no. Madaot man gahon ug di mo hinudlan. Ay kuan wala day spray anite. Napo isprihan pero mati og isprihan ay kay pulpul. Dapat manumano gid niyo kuan. Kuanon gyud ang kamot gyud ang Kuan sa mga ulod. ulod kay kuan man ay pulpul man. Sabi ko sa ganiro yan di isprihan. Hingkubol ang dahon. Sayo naman itong isprihan kay sila na may pag... O dali ra ba? Manumanuhon yung kuha. O kuan dahi ka ng sili. Nga na ba? Wala mo gyapon kay mobalik man. Mubalik ra sila. Kay sama ani kani. O dili kita na siya paon o kanang ulod. Mao man na siya Bangag-bangag. Bangag-bangag. Kuwaon niya sa ulod kay pag kuwaon mo ulod kay limpyo man ang dahon. Ngani limpyo kayo. Kinuha man naman ang ulod anak. Kay di kuwaan Pila kadlaw kuwaon ang kanite kan dahon? Depende sa agwang na kay slipon man yung ana Ugwang dinahon bitaw. Oo. Slipon man na gupiti buwang na. Dili maayo kung guwang. Dapat dili maayo kung dabong. Ay dapat guwang na. Mao man ang giipo ni bahalag dabong-dabong kay Ad-aron ra ni. Kung mupiti na siya okay na. Okay na kwaon. Pero kung mabawog pa di pa nakwaon no. Kay kuan man bati man malaya. Di lagom. Ay pero ana ka nag-impam bakuan. Nagikuti. Kuan din ang tabakuan din. Lago na oy. Lago madala na. Lago ba nang dilalag na. Ikuan sa nino ibuot sa di maayo no. Ibuot sa nila anak usbong. Mo ni balan sila ko. Ini ra. Balik mo ugma. Di na may balik ugma kay mo kuan ang Domingo ba magsimba pa mi ugma. Ay, mo ile Mana kahit na. Ano ba yan? Salamat ya. Ano yun nagpakyaw? Naglaw na rin. Ilang mo katawan ha? Kuan may upat ng gabok. Kuan na ni. Way libre. Balo na ni.